morning! Welcome sa ang channel sa mga bago pa dari. Welcome mo og sa mga daanang nangaraanan. Thank you very much for always dropping by to watch my video. So for today's video guys, it's another vlog of my daily life. So pakahibaw no kaniyang mga vlog sa YouTube is all about my daily life. Today is July 26 na birthdays duha na kapag umangken si Lexi anog ni Kinkin. Kailaman mo na ng mga bata kay naman na permi. So happy birthday og karon pod kay lockdown magamang taon kay fiesta karon sa ilhang patron sa poblasyon. Diya gi-lockdown ko no. Wa man ko masayod kay di naman ko makakuha mga balita-balita di respetado kay busy libre tas panginabuhi. Ikapoy ko guys kay naguna ko gahapon sa ang vegetable garden. So pala to nagi-vlog kay gusto mo nang surpresahan pohon. 50-50 palagi pag mamunga pa pud to ha. Nangutana pa kong tatay bagan saan to pag kutloon man kuno tong mga hanto basta kay ala dyan ko aning karong hapon sidyang atimanin karong hapon ug sa tong mga missing sa tong mga kuwang datong hang garden para purong paputo siya. Excited ba po ko. By the way guys, I would like to say hi ni ate nga naghatag dara ng necklace kay bako ni tan-aw ka diha. Hi og kaning sa Nina ati Ellen ang gisuot kay lami man ito kay bugnawon man gito gabi og pajama pod ni ate Ellen. So ito na paggipang ko ana magi ipasa na pod ni dyan na mo kay alam mo ba sa iso siksi ka jo pinaingan-ingana. So today guys, since birthday karosong daw kapag umangken si Kinkin o si Lexi. O mas Lexi mag-celebrate silang birthday dari kito aman sa ilang side sa ilang father kini uli magizang amahan so ato sila nag-celebrate. Base daw ba to taon sa manukos ta? Nga, mato patas ka Kinkin sa manukos pud bisig na po yung mga ginagmayng mga hinalang manok. Ay namatay. Ansa namatay nay? Ha, na pinamatay? Namatay mo. Hindi, ang samay na ita, bagi heart attack. Ito, rampulos kasi po na ugma. Kay? Birthday bata, sige ta edad. Birthday po dugma? Sige ram damig panukos. So, condolence di ay. Sa kuan sang maguwang. Igsuon sa ilang ugangan kay harap po itong amigo. Dato rabat tatir nang huwag dragon fruitir. Mauto, makunto na nga. Kaya mga magtay unang nananang mag dragon fruit dari katong wa pay mga farm nga dragon fruit dari sa Bohol ba bago pa man ang fascination buing na kay luwas bago pa nang fascination farm anja sila na unang tanom kay gikan sa Kamigin ba diyan nga to stiri uguan sa Lingsing. Guys, itlog sa pugo. Kay das nang adlaw kay di atom kos farm sa Kasin Undo ning palit mi og balig 200 pesos jamo na naman ni nabilin. Wa po na magikasag ka. Daghan man pud may magbahin na ni kay di mo kuno pud pwede palabian. So tulo-tulo duha-duha ra. Apple may mangga. Tagpila kilo dang? 130. 130? Ala na ko kaila sa kagatos ra dang. Just say sinta ra. Sinabit. Atus padung subay. Nay mag-displays karsada. O may naratuy tayo. Mahal gahapon kay dito sa merkado. May tag binta ara mga taan na. Grabe. Mo palit. At kani kay aramang tamisang gitirawang hapon. Tamis bitaw. Kaan ko sa gabi kami nanay na ni hapon midungay man na ni hapon. Mingaw man pagkatang bias was Lexi no. Kamingaw. Wala na mo tawag magkasalyanan ni Lexi na mo great. Ubo laman na. Lexi na ala na hag nanay. Hala jug jama-jama. Kay aron nga kuan. Maubila ng bata. Luoy man. Ano di makamusugot nay? Dali mo suway mo kuan dito sa kaso ng malingahan. Makuan ka mag-uu ka. Hindi ko malingahan di simba ko may mga tao. Uban lang magkaday. David Pao. At sabi taon na kay travel mga tiguang. Boy kapoy. Ano pag gatuon dito naman ni Carni di man ni. Di si Lexi ba? Makamingaw ba tapos Lexi? Lexi lagi mo di. Sama na. Tawag na ramanta. Makulod tong waisa. Paluday sa bus. Jagma. Pang may taga das ay sa di ko madto. Hi, dai ko ni Ma'am Amora. Si Kinkin food. Thank you, Dare. Palitan na mag-kick skin kinain sa. Palit na nga. Ano na kayo pinalit? Wala na mga touristic ba? Kay luoy mo skin. Kuan. Ano pang sabi? Di kabi nyo? Sir ka nang imuhang glass, dergi ka na sa Ma'am Rosemary. lagi ka Ma'am Amora. Rosemary Amora sa Vanus Gift Shop, pati pag-ahua. Magtagsa na mi og tasa og mga Good morning yan! Good morning yan! Mugre itong Lexi. Dali, dali! Dali na, ato nakataranta.
Dari gilandag. Dari Happy otro. birthday, Lexi! Sama yung ika-istorya ni Lexi. Orang kantahan. Sige. Happy birthday, Lexi. Happy birthday, Lexi. Happy birthday, Lexi. Happy birthday, Lexi. Si Ken. Happy birthday, Ken Ken. Happy birthday, Ken Ken. Happy birthday. Happy birthday, Ken. Happy birthday, Ken Ken. Happy birthday, Ken Ken. Dali pa ikaday kayo doon nga nagilang birthday day. Hanapan ko ang day. Dabong init magsabaw. Maos kami guys. See you later. Kabang! Nung gaway, may sidan. Wa, sa nabawra ng bangus. Naibangus na nagikusnit ni nanay. Guys, we have delivered today perfume men o women. So, thank you guys sa mga nipalit Lembohol Vlog. Hi ko na Lembohol Vlog. Ganipalit sa Jag 5 ka. Men na ito. So, ato na ning ipada sa rider today kay Arong. Mapada na diha ninyo. So, na mo order karong adlaw, ugma na mapada. So, inga na agaheng gibuhat kay Arong di bitaw malangan. Arong dali pud ninyo dawat. A few moments later. Dili ko sa picture eh. Aja ko na picture eh. Hindi na nga. Maingay. Jara manukusay abot sagna. Jara. Ngilad ka jo. Jara dapit dapit manukusay labaw. Ora ko, oy. Minta kay sara kalungsod. Ang kami nanguha. Ba't may hapit? Ngano nawa man. Ha? Kita bisi na. Iski nang nakitaan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kabluho na malayas kandel mong gisapot. Dugay malagpag ka dito ng kandel. Kanina mo kuno. Sabi kay hangin be. Mode na. Ito na. Blow the candle. Blow be, blow. Oh! Happy birthday. Mama, birthday ako. Picture na. Dililit. Picture na. Mga ni sinasali ako. Bakit na rin lang mga rago? Hala, Yor. Isa picture. 1, 2, 3. May plato. Ahunawan sa dayon ka. Aru makita ni Mama Lula da tumisinda. Tayo lang dalawa ta. Tayo na lang. Kaya Ano ka na ginuwi man na? kaya daghan may duwan dang papalit man tanan dang dili sige ha. 1 2 Abay ipalit. 1 2 3 Abay ipalit be. 1 2 3 Kita mo si Kin. Palit na ako tanang duwa. Balik ka dito sa. 1 2 3 Mama ilang pa pa. 1 2 3 smile. Pero atak na kay kutas na. Isi jara solo flight ko no solo flight. Damo. Hindi man lagi palit tagduaan. Kaya nga nung gitas duanan. Muna. Mga kay ni palit manik palo. Ay mali mong duwan be ito pili sa duwan na. Aman. Masang duana? Hi guys, sudah ako simbahan karon. Nagpa-signal kay na ako'y importanteng gibuhat. By the way guys, na ako'y bad news ninyo kay ang account yun doon sa FB is di na ma-opening. Session expired siya. Among duda og nahack ba or unsa sa karon yung file nag-report sa FB maunang dapo ko dari kay gapa-signal. So wako kay ba og nahack ba ni or whatever or unsa ni hitabo daning ijahang account. So og di ni na makaya is mo konsulta jud mi og kanang IT kanang makamaud jud nimo kulitog kay sayang pug ijahang account na po'y mga memories didto bitaw nga mga pictures nga importante pud kanang makakita ta pa nga magbabalikan to natag alaala sa una yan. So mo man ay makapawili nato sa tang Facebook account ug usa pod og nahack pud to para sa uban kananay ang mga message bitaw mga private message ilang himuon nga panglaban nimo pang blackmail nimo kun nagnakarito na istoryang maot ingana. So tabang lang po mag-pray nga unta okay ra ni
Pag Facebook ra siguro ni nagkuan, di ba na time nga Facebook murag mag security check mga ina na. So ang suwadyan og submit agad sa mga photo ID og dawaton ba. So i-update ra pud muna guys og mo okay ba. Nagbaig ko kay maguna. Ambot laman eh, og ma-recover pa ba ning Facebook ni Undoy? Katong sigang bugan. Para kita sanina ron Doy. Grabe gang naong guys, unsa naman ni, wa na gadyo din to ni pag-asa. Tara guys, mo na hang sprayer guys. Sa ato ang batong kay gikuan sa aguting. So sabon ra ang isudaan ni, mahadlak man siguro ng mga aguting sa sabon kay di nga na siya di sila hangan da na inig nga na nimo. So dani nagtubig nga na ay sabon. Humot lagi. Guys, dana guys agatong pang-sprayhay sa ato ang batong nga aguting. Pakitan mo na sa aguting guys. Wa ko mamutbutin jo, grabe ka himas gadyo ka adto medyo pang igog taman. Mao na ni guys, tong luguon gamay. Mabuwa-buwa pud. Isang i-off. Kana mo paniunan off. Ang di mang lagsik. Okay na. Buwa-buwa na. Init pa guys, alas 4 pa man si hapon. Gusto kog mahumanag ang trabaho. Kay arong wala ko hinahunaan. So, let's go, guys! Kita mo na guys. O, kita mo na udlot. Mo na jay aguting. So, mo na itong isprihan. Katong ipakita na ninyo ganina, mo na itong isprihan kay garabing kataghan ka adyo. Dahil na pa na isprihan. Dubagan pa min, padaghan. Dubagan pa. Upman. Up na pa, duha na kaklase ng Adara. Okay. Laway-laway rin ini mo. Awa, nakagubot na sila oh. Kater-kater, bas kamot doy. Ako be. Kura, kaya nakahawid na ko. Hindi nag-atil-atil. Tiyo. Basta sa ko rin, mag-revive sa kusong account. Pangadto sa tabang. Ha? Pangadto tabang. Kita mo na. Kita mo na ng bags. Darami ha, bakit? Guys, this is a palija. Ang puunon palagi budnig makautan ba tada ni? Ang puunon panig makautan ba? Ang sagbot. Pusing isprayan nga mayroong matay itong buwan. Atong butangan og fertilizer. Fertilizer ni guys, it's called Atlas. Ibu-bura ni dari si Jang Juta kay niwang luodon. Para man to imong kabudoy. So ato sa ning i-mix guys, i-mix ni mugtarong ja. Gabay ra ka adyo, isa ra ka kumo. Mama ni Atlas na. Na mora ni ja kadaghan na. Isa ra ka kumo dana. Diyan mo i-mix. Mo ibubo sa Jang Juta kay kuan mo juta dari first time bitaw ng juta dari nga matamnan ja. Mura si Jag di kasaligan. So magsalig tag fertilizer. No. Sa kada punuan, sara ka ingani. Dana rapos juta. Tiya pilog dahon kay ingas na rin maparatan. Manggapig dahon. Napiskan man. Okay. Pikas. So guys, asa ning atiwas daghan man ni mga
20 ka puno so hasan ni tiwason tanang gunahan and jabot tangang fertilizer ja isprehan og sabon kay aron nga matay ag mga insect kay di ta makautan og di na to atimanon, di ba? So see you later guys sa saning man na trabaho. Si Wonder guys, wa mo tabang kay gidahang ipbe lagi na intunsis anja mo nang ijasang gi ko ana hala magipasagdan kay aron ma-recover ba kay sayang nga jud pag tog mga memories. So tabang lang po mag-pray nga ma-recover aman jang nang ganapa nga mo atos gagaw nga 80 kanam jay gagaw nga 80 bisag kamao mo kalikot dana anja ug di jud ato ko sa ang sister-in-law kay kamao po mo kalikot kay kuan pud kanang IT pud ba. Kana guys, bago pa na naman kita watermelon na siya. Katupong dito sa ibabaw.